Lami siya. O sa mga mahiligon og crabs o alimango o kasag, magmaya na mga kapuso. Tungod kay na usa ka lugar din sa Dakbayan Sugbo na doon dalit nga unli crabs. Kung asa na atong sayran, pinagini maong report sa Lami siya. Dinhi sa Tagong Bahin sa may capital site, nahimutang kining bag-ong branch sa seafood restaurant nga adunay dalit nga makapalipay sa tanan, ang unli crabs. Pagsud pa lang sa maong kananan, sugaton ka niining mga dagkong alimango. Sa kantidad nga 199 pesos matag udto o 399 pesos matag gabi, mamahimo na nimong ma-enjoy ang ilang unli crabs. Wanto sawa ang imong pagkaon sa ilang lamian nga luto ug heaven feels gayud kini ilabi na sa mga mahiligon sa crabs. Aduna sila'y 5 ka mga flavors nga mamahimong ma-order. Sama sa garlic, sweet and spicy, sweet and sour, black pepper, ug syempre ang steamed crab. Sa paghimo ni ini, una, ilunod ang mantika, dayon ang ahos. Isaute kini hangtod nga mag-golden brown. Dayon ilunod ang tinimplahang alimango. Ukayon kini sud sa 15 minutos ug butangan dayon og butter ug ipasimmer sud sa 5 minutos. Ug mao na kini mga kapuso, ready to eat na ang mga crabs. Mo try sila business nga crab o prawns kay usapod di silang business sa family sa akong kuya. Kami among anli ma'am, basta nanamidagan supply anytime, walay time limit. Wala po ni siya ingon nga pila ka person po ang limit. Everybody is welcome as ko lang first come first serve. Namugna kini sa tag-iya tungod kay supplier sila og mga seafood dinhi sa Sugbo. Hamugaway og dako ang moong lugar, mao nga swak kaayo kini kuyog sa inyong mga barkada sa inyong food trip. Anausab dinhi ang klase-klase nga mga seafood sama sa imbaw, mga isda, guso, lato ug aduna say baboy. Gidag sa usab kini sa mga Sugboanon tungod sa kasulit ni ini. Decadent. Lami kayo siya. And kanang worth it, radyo di mo ibayad. It's cozy, yeah. It's a good place to be. Nakatulo ka plato, so I think lami kayo. Sulit ra. Ambience is really good. Oh, kay sa una, we have to go to Consolacion, Cebu, kaog Unli Club, Crab. Karon, it's in the heart of Cebu, capital area. So, you don't have to go far, kay nara sa Cebu. Bukas sila matag adlaw gikan sa alas 10 sa buntag hangtod na sa alas 2 sa hapon ug alas 5 sa hapon hangtod na sa alas 10 sa gabi. Uban ni Demi Hernani, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.